Adeng gi kuan guys, adeng gi slice. Namao na ni guys, alangin bintong sedan. Anja. Guys, maniluto namang pamahaw. Ito nga rami sa tidig na. Ayaw na laing. Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. Karon day guys, adlawng Martes, August 17. Kanang nara ko share ninyo ba, wa pa ko naka-decide ug kanus ako muuli. Unsang adlaw, ug unsang pitsaha kay lockdown pa diri. Ada na ko mo decide ug kuan. Magagad ako sa igsuon do ka bukas Cebu kay makigdangan ko muli sila. Makigdangan ko sa panguli nila para sulit pag ang bakasyon nga naabot sila dito. Wa pa ko ni kuhag ticket kay magagad pa ko nila. Makagaulag panahon karon kay kanang sa balita usahay din ako maminas balita din sa mga balita di malikayan nga makakita ko mga kanang balita, makabasa ko sa Facebook nga kuan nidaghan na lagi ko no ag kanang kaso sa COVID. Diyan na pa bagong klaseng COVID ko no. Guys, late na day ko nakamata karon kay dugay lagi kong matugog magabi. No nang quarter to 11 na karon pa ko digamo. Wala rin na babanta di gamang saging na overripe na. Malahan na laman sa dangagon. Ahan na lang magdangagon yung saging. Late na ko nakadigamo kay lugay lagi ko kamata. Ngayon na haba nga dugay ko na ko katug kay sige ko na ko cellphone. Nagkagabi basta mahigdan ako, di na ko mo cellphone, hanang iop ang cellphone. Di na di ko mo cellphone kaso lang bisa ganang iop ang cellphone, di gyapon ko makatug. Hala, sayang nga saging oy. Wala mo na banta dyan na sobrahan na des kahinog. Kauliwan na gadyo ko sa mga guys. Nag-ulagi po ko kay magkuhan man, mag-swab pa man. Sana yung dangagan. Mag-last 11 na, very good kami pamahaw. Guys, nakaluto na din ko sa mga sudan kare dia. Gipulaan ako dani nidsa, kuan nidsa kanang smoke piece bitaw kanang tinapa nga bangus.
Kanang gipulaan ako sa baho balik-balik. Nandiyan mo na kanahon ako magluto na lamang ko kuan patatas ug kare itim. Nandiyan day pangbutang ngani niya. Kay diri sa mong gitrabahoan guys, sa katong nagka-pandemic na, di na mi kakaon sa among gusto. Kay sa una, sa upay pandemic, nagaan na mi kwarta. Nagaan na mi kwarta, kami papalitan. Kung sa among gusto. Diya karon nag-pandemic man, di na naman makaon na din sa among gusto. Kay igo na lang mamihatdan sa anak sa among bus. Kay di lagi mi pagawason. So na guys na, usahay mag-request ko kung hindi man mapalit. Diyan maikog po ko, mauwaw ko mag-request kung sa imong kuhaan kay lahira dito guys nga kami mo palit kaysa ka ng naiwag hatod ang konsumo. Diyan kuhaan, nag-crave dyan ko kuhaan ka ng sinigang bitaw nga baboy. Sinigang na karning baboy, ganahan ko sinigang, wala dyan ko kakaon. Diyan. Nagagwanta laman may kung sa ihatod. Maraya mong pagtyagaan. Lahira dyan sa una guys, baka itong kuhan lagi nga. Ba't kong Q-Mart. Ako'y mo palit. Makapalit mo din sa'yo mong gustong lutuon. Karon nga din na namang mahimo na magluto-luto mig yung gusto kay ginsara lagi ito ihatod maraya mong agwantahan. Diya, des niyagi naawaw ko kay naglista ko pang sigang. Waman mo palit. Wala ko motro ingon kay naawaw ko. Wala ko mo, trobingan nga. Magpapalit nga ito kay waman palita. Bintot ta. First time na nalutoon ng butang sardinas. Ang kauban day ito pa. Dahil sa mga trabawan guys, pwede namin mo bako late. Kay aga mong busing. Late naman po na siya. Diya karon di ay Martes, adlaw ron sa pag-request of medical supplies, mga hospital supplies nila, Martes ug Merkulis. Diya, karon ang nakatuka si Ate Digna, may nakatuka sa pharmacy department. Basta pharmacy department i-request guys, arang dagana. Muna nga, ang gibuhat ni doktora, gikuan ni, iilis-ilis ni kukuan, di ni magdungan ako, umak ko. Kay kuan, di man pwede magdungan dahil kay namay sa doktora madyo na pagkaon, may mo atiman, may mo hatag sa pagkaon, mo nang di mi pwede magdungan o mag-request. Ilis-ilis ni. Pasensya na mo guys, hanggang vlog nga nila. Mubawi ra ko puhon ug muli ko sa mga mo uli man ko dito. Puhon. 1 month ko dito guys. Diya. Lamin na lagi yung tagdi na mo balik. Kaso lisod lagi kay lisod dito sa to Weswildo. Diyan na po ko yung mga tuluman nun, mga needs ni Aliana, lisod umundang kong trabaho. Madyo naman umundang trabaho. Na po ko yung sildo dito, lisod man po. Ang ginahon na lisod kadyo ko ka nang di ko nagtrabaho. Kaya ako manad nga mga dunga-dunga bitag-tabang. Mana, mauwaw ko maghandyos mga isuon.
Hindi sa paghambog. Isag nga nira ko, di ko dapat majugsildo. Kuan. May sul mo, handyo lang ha, akong tabangan. So, lagi na guys, nawadyo ko kung kanakatigo mo. Dako, kay kuan. Kung may mo handyo, di man ko makabalibad. So, nga ang patatas. Kapan yung hugasan ito? Kaya dang sardinas di din hayaki lang sabaw. Ako ang raunod. Hugasan. Sa guys. Masa ko asin. Na guys, ang butang asin, paminta o kuan. Kanang hanan mag-mix asin, paminta o kanang balik sarap. Jagang sardinas, dinayapi lang sabaw. Diyan guys, magamit na tenganin na kiso. First try rin na guys, sa kay lasa ni. Sardinas nga na patatas. O itlog, sardinas, patatas, and piso. Hala, nasunog na gan. Diyan guys, nakainit na kong mantika. Diyan guys, ito na ibut ang atong sardines.
Sa isang takluban. Unique ang takbe. Mana yung itsura? Kay lasa dani guys. Ato sa takluban para ma-melt ang kuan keso. Ano na yung itsura guys? Ato na ng luto na na. Adenggi kuan guys, adenggi slice. Yung bintong sudaan. Namaw na ni guys, ang yung bintong sudaan. Diyan, ang i-transfer. Sardinas with Sani, sa nganda ni, may patatas, may kiso. Madaan ko guys, basta naidaghang kuhan cheese. Yummy. Lamis juga guys. Ang saging nasunog. Ako kabantay. Isa guys, nag-prepare din kong pagkaon ni doktora. Noon diyang pagkaon guys. Isa kahiwang ubi, isa kahiwang kubasa, isa kahiwang sayuti. Mag-prepare ko daan kay basin mintercom na. Kay hapit na mag alas 12. Mahaw ta guys. Lami. Kami sila guys. Sabi nagdagan og kuan piso. Ang pamahaw ko na ni brands. Tagang saging di ah. Ako kabantay, nasunog na di ay. Pero di pa ang po siya sunog kadyo. Pwede ra.
Gamay na ko yung rice guys kasi makaangkod nga ni. Isa ra kaluwag na rice. Magalas 12 na, hindi. Hanggang mga amo. Panangadyo pamahaw, pero nag-prepare na ko. Kaya nang dadun dito kuan. Mga doon na. Ang kawaban ko pa. Ulit na day ko guys. Ulit na ako makamata. Hindi ako mainom og mga mainit na tubig, mga gatas na na. Hindi na ako mainom kay init. Tubig ra. Maratong kaon na. Maratong kaon guys, sakto na. Hindi ko pwede mo ka magdaghan kay kuan. Sakit ng tiyan. Hindi guys, naghumandan eh. Maghuwat na lamang po mag-intercom si doktora. Mara to guys, mana. Mara to yung pamahaw sa kabok saging. Ngayon, wala ko mukha na ni. Kahit kuan. Puul. Andiyan mara ko. Minum din ko vitamins. Minum tag vitamins. Sodium ascorbate excelsis. Kani guys, kuan mga vitamins nga na libre mi. Libre mi vitamin C. Hindi guys, maura to. Kanang magpasalamat ako sa tanan-tanan nga ni suporta na di na mo matag sa tagsagingan ninyo mga nga nakaibaw na ko. Nakaibaw na mo kung sikin sa mo nja. Dalang salamat ninyo. Nja, mga di ko pasaylo lagi nga agang vlog nga na ra. Nag-upload lumas gihapon ko bisig nga ni rahang vlog way nahot kay manghinayan ko ba badyo na naman makakita ko mamiso. Balag gamay na ko yung views, basta na ako i-upload. Okay na na guys. Maghuwat na lamang ko mo intercom si doktora. Kaya maghatid ko si diyang pagkaon. Bye-bye!